O di ka nagpakaroon ingnon lamang sa gibati o tinguha di ka punga bahala nagduna sila'y maliksan kini ang kanunay nga mahitabo sa gumang kauguntang dalo bahala nag-aduna sila'y masakitan basta ang ilang maoy matuman di ba daw mga sultiro tira di ba daw mga dalagang tira nga agit nga sa pamilya do kahaw makuha tuntong nga gugma namin manabinang tagpo-tagpo nami manabinang tago-tago nami lagi kung hindi ka masakpan sa unang tao nga imong kinsaaran kini ang kanunay nga mahitabo sa gugmang tauguntang dalo bahala nag-aduna sila'y masakitan basta ang ilang maoy matuman di ba daw mga sultiro tira di ba daw mga dalaga tira nga agit nga sa pamilya do kahaw makuha natatang nga gugma sa atong lagaw ako misusi ako mituaw wa paghidyot ay nadaon bisan sa dugay ng mga adlaw abi ko og naguban na uyan at tunas og nawalan na nagpabilin sa gihapon nga buhay saksi sa gugmata dito natawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha lagtaw ay handumanan sa gugmang gipanumpatan dili nato hikalimtan kadtong himbayang atong gisawan kay dito atong napugna unang kalipay hilabihan la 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 naguban na unyan na tunas ug nawalan na nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata dito natawo ang atong gugma
nga gibalaan natong duha ang lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata dili nato hikalimtan katong himbayang atong gisawan kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Kini ang kanunay nga mahitabo sa gugmang tawguntang talo. Bahalan nag-aguna sila'y masakitan basta ang ilang maoy matuman. Di ba damo mga sultiro tira? Di ba damo mga dalaga tira? Nga agid nga sa pamilyado kahaw makuha tatang agugma. Kung po nagugma